Ma, palite ko, kuan pan. Unya ro iwa tay kwarta. Yan na akong panty dito, ma. Gusto ko kaya akong panty dito, Ay, ma. sa sunod na siya kay makadawat ang 4 piece. Nauwi, Unang ma. semana. Ngay, Lagi. naglakaw kita karon ako'y panty, ma. Sa liyo ay magluko. Ay sabo I promise you. Nauwi, kabalo ka. Palit panty man lang na. Lumauwi. Kada dito ka na sa attorney tabong suga ng paabot kay ang release order. Ako kuha ko na sa iyaha. Nag-aasa din na siya, ma. Buta nasa na siya, basta wala na siya permanent address attorney. So, hindi ganit na dito sa Hall of Justice kay naadiri ako ako na ko. Kulag sa ko. Madili na parang ganito. Uy, Day! Naburas sa pagka. Naburos? Itong aking kita na. Buros mang kuda. Ulan nga, pero mapapilinatan lang pagka. Buros mong kudaan. Sana, anak na o bitok. Gusto mang gina, nag-iikog ko. Asa mapapilinatan lang. Pero sa kwan, nagsunod. Magsirado, mas siguro na. Dili, agin siya. Alak. Alak, Cruz. Lalo ko na lili. Kay dali ta kasi attorney tabong suka atong maaplan nato. Uy, release order. Ano na wait na. Takalisa ko. Ang tao pa ko, amoy na chismos na ko. Ma'am. po. Naas di mi nag-glue sa paprinataw sa ubos. Ya, pinatay. Oh, Kung ka pinatay karon pa. ay gino ko ma. Katuig. Ito sa katoy gugo Wala ka ba? na. Tulo na nakapin ba yun? Tulo katuig na Tulo na ginagpipin ang anak ko. Pinatay. Pinatal siya. Uy, Ay, di siya magpulinatay. Dinupin na ako, kaminaw siya, di ba, nakasawan ka, karoon man ang inyong hearing sa Hall of Justice ng release paper niyo. Patay, yung kakaroon ba yun? Pag-jispis na ka na ito, ma'am. Mo ba? Pahinga siya din para makadungog siya sa pagbasa ni attorney tabong suka sa release order. Nalitakas, daraligi daw ka, wala daw ka nanguan. No, uy. Wow, nga ako din ang papers ng release order para legal din mo to o din mo nga legal ang akong Ay, paggawas. putol ako si mga best friend. Amiga, ba kita Ano best? ba ito mga pasanin ang inyong libungan? Ay, kinuha ko perdita, uwi. Labi, may bigyan ako perdita. Sige mo. Ano ba? Tala, ahama tarapin. Dali, salon. Wala sa... Ah, man ako kasi na ba yun? Ay, may perdita. Di ako nga kayo, di na baka proper wearing na baka ungkuan. Di baka kabalong ang chika. Ila, ila may tao. Kung tawag sila sa gawa. Oh. Hinday. Ay, Hinday or Dodong? Dongday. Dongday! Ah, man ang opisina ni Kuan, ni Atty. Tabunso. Baliw kong sulod dito, ma'am. Dito sa sulod, ma'am. Kasi daghan ba nga matay ng tudlo-tudlo? Ma'am, dito sa Katoliliga. Sulod di mo di na, ma'am. Ikaw ka dito ita, ma'am. Pag-anak ni mo na importantahan, ma'am. Okay, mapuros ka na, di baliko, okay, mapuros ka na. Lena walita. No, sa mo na siya, uy. Kagadalita. No, kanayang lip. Ito ma-absent si attorney. Kasi kanayang lipstick, nagparang. Pwede kayo yung sige pangaway. Ay, ginaw ko. Ayo. Good afternoon. Attorney Tabunso ka? Attorney. Ah, maulgid na siya. Good afternoon, attorney. Si attorney, uy. Asa mo? La, wala na po di ba walang suga ba? Ano sa man kung attorney? Ay, dala, ay, Hindi man na parang sa mata ang mas attorney. Unim, attorney? Gusto na po yung problema. Pwede kayo siya mo, di ba, kaso. Kasi kayo siya kaso, di ba daw? Ano ka nagni? Ito kaya niya bato. Hindi na niya mapugangan. Attorney, ako na ni. Wala akong kabibigang. Sulong ko ito yung Alam ka, chismong sa kulit, bigang sa daga ako mo. attorney, asa naman akong release order Ay, dahil kasi mo release o order. dili mo to si Milagros na ako release order. Kung saan man siya. Nang sige pangana. Naibok sa mga sa mga attorney, uy. Namupulit sa sakit ng patoy. Hindi na pwede. Ay, Pati po dagi. Parehang munduwa. Naman yung siya to attorney nga na Sir Perlita daw kay itakas daw siya sa kalangan. Wala na siya nitakas. Nangayon na siya tabang na ako. Nga, mismo sila gitagaan na siya og release order. Daraw. Yun. Attorney, love na kay ka na ko attorney. Office of the Solicitor General Batutok.
Aron uban pa kanang uban ka dati pa kanang na daw. Oh, yes. Sila pa kay. Taro nga sa akin. Sakto magpaprinatan panang Pabukan. Oh, Oh, anak. Ang mura ka butterfly ang ganda. May hapon, ma'am. Siya pa, ma'am. Magpapinatan ang bako. Ako sa tamang ha. Next time, sulit ka na rin Christmas, ma'am ha. Sorry kayo, ma'am. So, Siya mong good, ma'am. Ay. kabalo nga wala siya prenatal karon. Ang sinadin eh. Kahit ang adlaw karon, Tuesday ang amo ang prenatal. Tuesday? Yes, Kasi nakakaroon. today is Friday. Kasi naaron ma'am kanang Bakuna? Immunize. Ay, realize? pa-immunize na lang madam kay murag bitok na na, di na siguro na bata. Hindi pa pwede. Okay. Wala pa man yung year. Atong una 6 months yung karon pa year na Oo, usa 6 na months. nabiyan murag Balik lang niya. Sige, balik lang mo kay. Salamat ka. Sa Tuesday lang ma'am ha. Kay wala ko pa datang midwife. wala ko midwife, wala nurse, wala Wala doctor, nurse. wala ana, panirado na ko. Kuyog ka lang sa ako sa taas kay magkuha po ka ng kuhan. Emergency. Emergency. Kaya akong... Kabuto na. Dili kalibangon. Kalibangon. Ay, ayaw. Ayaw. Bawal na ko dire. Kalibangon. Manimaho mi dire. Manimaho mi. Wala na may agas, wala may banwas ang salo. Makaigiton niya na dire. Sige. Sige, go. Kaya pa daw niya. Kaya pa, sige. Agayon! Yeah! Hoy! Aw, hinay ko dagi badam kasakitin ako ko dari. Wala yung magbibigtad ka, kabalo kang... Agad magsahawak yung nabihigot diha sa liog. Wow, hawak na niya, liog ni. Kukan ko ana sira. Dali sira. Sa man. Taro na na kay... Latsa nabuko. Wala mo ka plano ko ka ana-ana. Kada na ha. Glabo chiko karon. Asa man natin ko pag emergency? CHO. Ano ba dito rin? Push. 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 Dili sipa madam. Push. Iduot. Thank you, attorney Antonami. Sige, Thank you, salamat. Bye-bye. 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 Wow. Perfecta. Nakikita mo ba nakikita ko? You're here. Kita ko siya. Oh my God. Pregnant or not pregnant? Hoy. 1 year contract. Prinatal mi kanina oy. That's the truth. It's so pathetic, you know. Ay, para masayod kami lagros, yan ko diri kay naan ang release order. Yes, para yung Attorney? para yung sagpa sa yung nawong ang kamatuoran niya, wala siya ni takas o wala siya ni hawa sa selda. Sadyang kita kaya siya parang ibutan si Perlita. Dili. Ikaw pala ng backbap, hindi na siya stipleran. Pala ko sa stipler. Oy, dili oy. Uy. Oy, paminaw. Nangawat siya, nangawat sa Paminaw. bulak. Nangawat sa bulak. Sa dito pa. Ha? Alam mo yung mga- Kabalo pa ang gipuyan. Ay sige ta kay ang gipuyan na nang yuta. Nagutaw ko na kuya sa yuta. Yuta na Okay, niya. para makita na ito kamatuoran, alay mo sunod mo din Na siya may nagpapriso ka, Perlita. Lagi. Sing laban sa ni Perlita niya. Siya Excuse me. Dili ko ang tigsuko na si Juanito. Munito? Yes. Patignan mo? Yes. Ano mo lagi atch? Yes. Aba, no. Aman si attorney tabunso ka. Asa dira. Hala, attorney. Excuse me, siya katulog. Yung sir mo sa attorney, mo di ang taklo. Bigid ni mahimo inani. Attorney. Ina na pong gipalong ang suga. Grabe, wala pong makita ron. Tanawan mo magkita. Dara. Oh. Oo, sino? Si Milagros. Attorney. Ang nagdemanda sa ko. Naana siya, attorney. Naana ang katong Diskumpiyada. nagbanda sa yahan nga wala daw siya ni takas. Bawal siya ang Lingkod madam. Lingkod madam. Dili siya ni demanda. Lingkod. Nakita siya release order kay wala daw siya ni Pili siya mo tuo. Laya sa Dili, Perlita. actually, dili kumutuo nga ano nakalaya siya. Nanangutang siya kwarta, kung sa may ang pambayad, samantalang nanguha ra siya og sa to? Mansanitas. Ha? Silingan. Paminaw, Nana paminaw. ang release order. Dili, para malinawan mo tanan, para magikausap ang duha, kita tanan dili Kasi ka usig ka, ulat sa, di ba ikaw nagpapriso ni Perlita, anong laban man kaniya? While I said, Sa dito. kanina palang daan, ako to iso na si Juanito. So para magkakwanta, magkasilabot, basahon ni Atty. Tabusuka ang Para newspaper masayon ni mo. Perlita. Sige na, Bi. Padungga daw ko, ana, Bi. Basahag tarong attorney. Ang... Taro nga po. Release order, Office of the Solicitor General. Taro nga. Case number 2 for Taro nga, case of illegal logging, stealing flower pot and flower root,
hereby Perlita Abachuchu is not guilty beyond reasonable doubt. Yeah. Eh, ulat sa. According to Republic of 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No answer. Spanish official stole flower yesterday. Once more, WO consult with the doctor. I, Attorney Tabunsuka, declare that Perlita Abachuchu is not guilty prior to evidence CCTV and camera 1, 2, 3, Waki. Ulat sa. Dili. Nami pruwiba pod amo Oh, nami pruwiba nga. Kani nagpamatuod nga. Ang yuta aning gipuy-an wala ka bayad, utang-utang pa ni 400,000. Dili, niya nun siya sa kuha. Napapag-file kaso po sa Imelda ka na pa 5-6 kaya kung isag pa. Ang kulang mo yan to, tag 100,000. So, 5 man to kabuok. Di dapat sa kong naong, utangan pa siya sa kong 100,000. Siya may akong kasuhan kay utangan pa siya. Niya 400,000 tiway na. Kulang pa siya o 100,000. Siya man yung utang. Di nami pruwiba. Oh. Goodbye and thank you. Wala ko Ay, kailangan na. Dili na mahimo. Wala yung gawas. Di ako amo Ay, gawas. gawas ito. Dili mahimo. Wala yung gawas. Why mahimo? Why mo gawas? Panawag sa tibo. Hello, 111199995. Mali, 8889. Andres na basta. Permado o. Dapat din sa likod o dapat presidential pardon kang Uncle Bicom. Oh my God, maulo So, na lang ko. Pwede bang padaanan mo kami? Yes. Wala may release order. Bakakon ka. Ikaw nagpapreso ni Perlita, tapos ka mula pa niya. Huwag mo kay klaro, ha? Hindi, tanda ko. Hindi Balikin siya ka. hindi. Gastik pa doon pa doon. Daawat ang magduhang Perlita. Halika na nga. Hawa, Juanita. Ruby. Juanita, halika Sa na. asa ka mo kapis sa kang kuwan, nilagruso sa iya, ha? According to my fellowship member of the Attorney of Bon Soka, I release the order. Perlita is my best friend, not Binacruz. Amoy mo ba yun? How, agay kakapaayoan ang imuhang tutoy, tanaway mong tutoy, o murag yung gasigzag. May disalign. My God! Muna siya uso 2018. Hindi na sa 2018 ha. 2018. Ulit. Ikaw ba? Tarong nga rabo na imong kuwan yun. Kung asa man dito ang laban, ha? Naka na dito kay naaray tayo magkita rin ta. Natulog face. Sarap. Perlita! Bilawan ko si Perlita! Kung saan ba na ito, nagro sa mapildi, tsura, ani. Di pagid ko pwede ka rin makuan mong fight magud kay among baby mas stress. Kasi din ako mabot ang panahon. Mabayaran din naman sa nandap. Mabayaran sila. Mabayaran yung masisig kung ang attorney Tabunsuka. Si Tabunso ka nga gaaslom ang nawong. Nagalingin ang naw. Galingin ang naw. Agtang, paryaan ang tang. Hoy, awas. Naara po rin chismosa, naara po rin chismosa, na kung saan ko ka dili. Di ba among gino niya, maadto na ka dito, maadto na ka, mulakaw na ka, ha? Kung saan, Ikaw like wala na dahil kay di mo pwede madungisan ako ang kamuti. Gusto ko ako ang banana na. kung saan man ako na. Ihagbong. Ihag ko. Kung saan man, mulakaw ka dili. Ha? Eh, si Tulala, Sulod. Sulod lang, sulod. Look, kung gusto ko magpadayon pa ng birthday nimo, madam, asa man to? Unsa man? Kung gusto ka, ay pagtawag. Kung gusto ka mo, padayon pa ng edad mo taas pa kaayo. Unsa man, baliktaro nimo ang kaso ni Perlita. Hindi naman kailangan pataason kay di bubo naman Ayaw, edad. ayaw, isa ni. Kung sino po Attorney, Kay kita gilabanan mo sa balingling. ang isa ka tinuod Ay, lihok. nga si Perlita Abachuchu. Mong client. Ni Dool man siya, ni Dool siya sa kwa tapos Tarong nga, tubag, tarong nga. ni Dool siya sa kwa og kanang kitagaan pinyag piso. Piso? Oh, tagaan ka niya maskin piso? Oh, pang ice water daw. Pang ice water. Ang sige, dara mo daw. 100,000. Ibaliktad nimo ang kaso o ikaw among baliktaro ng libo nimo? Ibaliktad. Sige, okay na ni, okay na ni.
Balik sigbinta na ko ani. Sigbinta Karon ko ani tayo pala dito sa. kailangan na ipirma nimo nga baliktad ang kaso Bulpin, ni bulpin, Carlita bulpin, nga bulpin. mapriso siya balik ha. Mapriso siya balik kay nahurot among bombil dito sa amuan. Oh. Okay. Muperma ko kay tungod ang check. Oh. Karon, madam. Okay na. Anis? Anis. Sige, Anis. More Promise pa? to you. Promise to you. Kayo mag God's way. God's Promise to you, guys. swear to God. Swear to God. Swear kay to God. Promise to you. binalingbing ka. Lagi-lagi, okay na ko ning 100,000 balik 50 ra kung kuhanin kay kang Perlita piso ring yata sa kuha. Ikaw bahala sa tanan. Sige, ako ni bahala. Kay dili ko gusto nga mapildi kay gamiton ako ang tanan akong kabtangan para mapildi ang upang kontra nako. Gusto ayaw ko. Kani? Baskin pila imong gusto akong ihatag sa imo. Kani? Tubagday. Kanilang among napalit ron kay na short ni pag Short me. Pila day pagpalit mo na din. Katunga ana imong gihawiran. Katunga ani so. Katunga. Katunga ani ga Ayaw na. 100. Ah, Kaya kwarta, chicken na. ikaw na bahala. Sige, sige, sige. I-chippy na. Pag dili ka ni I-chipin na ako, i-chipin. Next time. Ay, This ulat- time. ulat sa- ulat sa- Sige. Hoy, paminaw. Pag sunod na mong balik diri, dapat ang kaso naka-prepare na ha. O, sige, sige, dapat si Perlita mapriso og Tawagi si Perlita karon Tawagi. ora mismo aba chuchu. Kabad. Na inanang sige, sige. nahitabo nga. Ayo Aso ipakita pa ni kung cellphone niya, tawagan ako sa Perlita ron. Wala siya cellphone. Wala siya cellphone. Wala ko Pobre na siya cellphone. nga Pobre cellphone. na ko Pobre ka nga kapitan. Ah, sige. Attorney. Attorney di ay. Ha? Tama. Ano nga? Ayaw na ipakita ni Perlita. Kailangan ang kaso Lagi, ha. lagi, lagi. Dapat Magbuhat, dili magbuhat mapildi ako ron, magbuhat ako Dili ron. mapildi ko. Usa imong tawagan karon. Tawagi si Perlita. Tawagi. Tugnaw ka ng kwarto. Kaigan. Perlita. Aasa ka ron? Oh. Ha, wala pangurog, wala. Kanang tabangis ako dun. Ay, dili ko anday ka nang. Kuan ka nang. Balik niya dari sa kuan nasa kong office ha. Oo. Sige, pagdali lang pag sa tabang. Ay, dili tabang ka nang kuan. Sige. Oh, sige. Ha? Oh, di ka mani? Ngano? Ay, nanak, malakay na pa. Ay, nanak ka. Ikaw na mag-drive. O, dali. Mato na ka. Ang yabing. Ang sakit. Ang yabing na. Hello? Oh, attorney. Ano sa problema? Ano nangurog man ka? Itugnaw ka? Gusto naman kong ka-attorney. Ay, masigilantan ka. Ay, sa release order? Ano man? Ano sa may problema? Kumpleto naman to, permado man to ni Chief Justice Andres na basta. Sige man ako, Ogma. Sige na, kalmag ko na ko. Sige man ako, Ogma, sa mga opisina. Ang saan po na? Tingnan naman ako, lain man ang Ay! puntahan ni Torny Tabunsuka. Nanak ko mindset. Kung saan man? Kaya po ng imong pagka-mindset. Kabalo ko sa akong gimunang una. Kabalo ka wala. Buti mo Basta. rin kung nakilala lang ko. Sekreto na ako na isolde ang nako. Feel ginako niya. Feel Feel na ginako. feel, good mo. Feel na po na ako na ha? Di basta. Lagi mag-away na ko balik. Kalagi pagka-sismo, kalagi pagka digin Yung maka tano nung kaya sa milagros. digin na sa kakuan, digin na sa ka Yapon siya undang basta mapura. di makapalus. But na yung iyaw, uy, nung unsan man Ay, tao lang siya. kabalo na ko sa una to sila. Aba sa kayo, Kabalo ka. ito sa takang Kabalo attorney ka sa- ugma. di ba? Para masayran Di ba, nato kung si tinuod. Nakaibatong di ba ang kutsilyo, sundang, ang katong... Pwede mo na siya pwede makuha kay wrestling champion na sa wrestling si Milagros. Bayot, 5 times champion sa wrestling, wrestler. Ay, Perlita, kabalo ka. Kung sukla na to siya, manglupat ng tulang. Mga bali ato pagka sexy beauty at mga sexy Sumaha, body. Perlita, ako mo nakitaan. Ay, nakita ka sa karnapan sa una. Perti man kay kahana ang board. Magkanya, ato sa ato sa nunggamon para undang sa sintuan ba, mas lutat yung kin. Ay, kalilunggam. Kaya basta wala lang tulabot. Kaya di maapil. Yang yabi, Bill. Meron din sa bank. Oh, karon ha? Sige. Dapat maabot siya mabaliktad ang kaso kay kundi ma mo ra to ha. Sige, Basta sige. balik mo diri. Taguin ang city. Ayaw ipakita ni Perlita. Sige. Grabe, nakakulbas na tao ka rin. Tingnan siya kung kukanan eh. Gusto niyo mo apil pagkuan mas di kalag-kalag. Pilay pa lang. Kay gikuan man ko recruit man. Sige madam, maguna ko. Gusto na tirang mo. Yaki,
Uy! Dahil, paano sa yabi ng baby, dahil? Ano na prihan? Hindi. Di mo nakuha na naman kuha. So, ginuon mo madam kalami sa mong gisuot nagahapan ni Moro adlaw tapos usan man taw ka patrol man imong sakyan. Ano man ako sakyanan yun? Dili. Ikaw drive. Tawag ka booking kita ni mo dato ring imong sakyanan o Bilang patrol. wala may nakakita. Ikaw drive ha. Okay, dili ka sa kanya. Pero nga ha. Madam! Gusto mo nag-loss? Ay, pagdali. Soy! Madam, masakit ako, madam! Pagdali! Pagdali! Madam, masakit ako! Okay, pagdali! Pagdali! Madam, masakit ako, madam! Okay na. Nalimot ko. Asa man? Ang yawi. Hello, wala mo na yawi.